Another day, 19th day ng Backliners, kasama kong pinsan ko na si Dudong at si Teryo. Ang gagawin namin ngayong araw ay gagala kami sa may kalayuang lugar. Tapos paghahanap kami ng mababait na tao na magbibigay sa amin ng bulaklak. Tapos ang bulaklak niya ay papalitan naman namin ng bigas. Ganun lang, sundan nyo ang gala namin ngayong araw. Tara nang maglingaw, wag tang ang kamingaw. Tanaw na tong video sa artistang hilaw. Ang ilang pagkatawa nga ka na tumugiti. Kay dabisnan ang mga pasiaw ni Boy Bulki. Tara nang maglingaw, wag tang ang kamingaw. Dago atong ngisi tungod sa artistang hilaw. Makalingaw sa lida ang ilang gitagana. Sila ang magpalimot sa atong mga problema. Sa YouTube ug sa Facebook kanunay giatangan ang mga video nga naghatag natog kalingawan. Kay bata man o tigulang way gipili nga edad. Tanan gipagkatawa sa bukid man o syudad. Kauban ang banggiitan nilang mga artista. Acting nga pang Hollywood, binisayang komedya. Si Bulkit ang direktor, siya ang way buot nga bana. Naapod si Cordapia, ang maldita nga asawa. Si Teryo ang labaw pa, ang way buot niyang barkada. Tudo acting pud si Nanay Guyang kang Bulkit nga mama. Ilang mga komedya makapawala sa kalaay. Artistang hilaw So kanay primero daw ko nang nasit yung ilang. Usa nga nimo te? Virgin Sita Hostel. Primero nga sityo daw sa Kalugmanan daw sa Barangay Kalugmanan. Kasangya daw pangites kaning magbaligyan ito no. Alakard to yapon alakard. Yang bana is pero te pila edad dali 77. Kumusta man ang kuan? Kumusta man ang pangita karakteristik man? Balik. Nami karon sa primero nga sityo sa Barangay Kalugmanan, Manolo, Fortis, Bukidnon. So, mupaingon pa mi sa mga sudlon kayo pero nakapit na sila gigutomi. Nakita namang barbecuehan ni Nanay Nanay Virgin Sita. So, karon man yang baligya. So, medyo uddo-uddo na pod. So, kinahanglan nga mahurot ang migdalay na no. 8-5 man ito, maglungag na pod ako no system paniud to. So, nani na latong buhaton. Kinahanglan mahurot ang period kaon. Okay, man kan. Amon alam ning paliton tanan ang iyang baligya nanay para makaulit na rin sa nanay dayon. So tagpila isa nanay tag 5 no. 5. So pinay tanan. Mga ba pwede mo pinay po. Limta na ko. Atong ihapon 30 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 41 times pinay 41 times 5 na 41 atay 41 times 9 75 ba? Grabe yung 75. 41 times 9 ay pila ra day 4 Peter 41 times 5 Peter Akong kwan ba? Yung gamit niyo mga kwan. pila gid Gamitan kit. 41 times isa pakita na nay gisulod niya na yun ikaw sulod na pagkita sa ikaw isulod na diri na Kina pa na. sige lang Wala man na sa among leksyon ng 41 plus 5 out times 5. 41 times 9 41 times 5 Kinamais ramang gugo. Pirmi ramang gugo ga kinamais sa sige kuan. lang na 20 ang kuan. Upat. 20 ang upat Ang 8. 40. Inana ra po. hindi sa ilang sulod lang 40 ang 8 ang 16. 80. Pila to sir? 41 times 32. 1 times 5 kit. Oh, basta. 75 raman gid na ba? Dili boy. Libi ay 75. Oh, 160 na kaya 32. 162 na oh, 32. 32 ka buok. Pila ito 41 41. Oh. 41. Pila na niya? 10 be. 9 na lang, 9 na lang. Napay na. Oh, matay na yun. 160 na.
Bahala ka diyan nay, basta kay 41 times 5. Na. Plus 5. 205. 41 times Oh. 105, di ay 41. Oh. Iulit na lang namo ning balik 30 nay. Oh. Hadi ka dun kay tanan ni. Porting dagana oh, mahal kay ako andun oh. Sayunan ka ang 70. Para makauli na kanay, para makauli na Tugit kanay. na nanay. 205. 105 no? Oh. So para makauli na sa nanay yung taon nga Pero dito. unsa yun nanay? Unsa yun nanay sa surprise ni Nanay. Dili oy, wala mo ko service. Ay imuha na na. Dili wala oy. Lagi. Sir oy. Lagi mo na lagi na. 205 times 2 na siya nay. 105 times 2. Iba tusot ang gigirot na may maligya. 105 times 2 na siya nay. Oh. 410. Ay lagi yaw-yaw dia. Apila na ning Kaning payong nay, payong nay. Ano? Kila man yung payong. Lagi mo na nay. Taga asa man dai mo sir? Taga alai. Ala mo. Ani. Salamat. Ay gilak nay. Ala ko dugay di ako diri maundan. Taman hapon. Karon kay galit kay urot. Okay. Nay nay kaya pati nang Ano sila tay? Nari ko sa balay. Open na ta. nay kaya kanang suban Sige, apila na bagay diri. nagpalit Oh. ng Amo na ko anong sugbaan mo gapil no? Nawa na ko yubaan. Na. Ay alon tanawan ko asang balay ni nanay. Diya ka ter. Ah, ako rin magbaligyan eh. Amo yung balay ninyo. Kana gamay katuloy yun dito. So anong nagakulay gilak-gilak dira. Bitaw nami sa kalugmanan. Tay. Natitay ko ba? Salamat po kayo. Ani ito pala. Kay at least nagkayod pa. Pila na ba edad nimo nay? Senior na kanay? 58. 58. Hmm. So mo ni ang balay ni nanay. Gaan. Bye. Bye. Ayo. Ali ka mag-istorya. Bye. Ay tay may nga may kwan mayong udto. Kumusta man? Kumusta man? Gapong gyapon. Ang atong kuan, ang atong panginabuhi ikaw man sa aning kubig nga upan mo man. Oh. Ani ra. Gyapon. Gyapon. So sinanay ang nangita karon. Tanay sa ikwan. Gabang. Pila? Ay, 77 na si tatay. Ako 58. 58, yeah. Uy, 77, 58 pila yung ga. 19 years? Oy, nato ko chance. Bago pa lagi. Hindi pa kumakdan. Bilang nay, nami ko na abag-abag na sa mga po sa artistang ilaw po. Amo, team artistang ilaw. Mga kami ang game mga bisag mga salida. Pamo. Karon dadad manghatamig ka lang akong kuan. Diya lang ha, diya lang nay. Lat lang nay. Kasi salamat kay sir ha. Diya ra ka dong. So taga-adlaw kagabaligya dito nay. Oh, kada adlaw sir. Kabalo nga sad ko magputo kay balo ko mag-asking. Mao tong puto na bingala. Dili. Kuan arena ra kay wala naman nahurot naman akong kuan tanong kanang kapumpahan sa na ilang taon. So kato mo to siya si Nanay Virgin Sita. So anawi gid siya nga anawi maski ako pod anawi po ko nga siya na di atong pwede matagaan day kay luoy gyapon kay iyang kahimtang didto. So karon para surprise para sa iya atong ihatag sa iya ang bugas. Ikaw dala. Ama na. Okay. Wala naman si Bulkit na, wala naman kabalik. Madto balikan. Ha? Balikan na to. Nagidala na to yung mong sugbahan na iba. Pilpay mong payong. Kapilon tayo. Yan namang gibayaran daan. Agibayra na to niya. Bayaran na to na daan ang payong. Payong. Tapila dito yung mong payong na 250 man to sa Manolo. Ha? Gibayaran na niya. Agibayra na niya. Gibayaran na to niya.
niya. An- Nay. Daan at iya gibayaran. Para na, para dili na kayo ka problema sa imong kuan. Ala, uy. May okay, may nga po. Ano lang yan. Amo ni. Ante ibayad anak sir. Ayan na. Di na, wala na yung ibayad. Ayun na nang bayad-bayad. Tao. Sir, salamat kay sir. Salamat po kayo. Kami magpasalamat po sa mga sponsors na nag-sponsor sa mga. So ato yung try itong share sa mga business. And of course, nami ginagmay diri nga pangpanlapit anang tunay. Salamat kay sir. Oy. Ay, lang gipangaton. Sige. Para dili na kasi kuan di kay kayo. Oh. Salamat. Artist na man. Oo, salamat. Ay nagila kay Miss Beauty ka ana. Salamat. Lagi. Ay, pili bali anong bugas. Okay ra. Ay, siya. Sige, salamat. Amping-amping mo na kay musibat pag medalyon. Oh, Lagi okay ra. Kit, pero napay chance, Kit. Nay chance, ako na po ko chance. Di Pila? ba natay remembrance ka nanay diri di ba? Nakay bulak diri nay. naman diri luyo. Natay remembrance diri. Akong na Ano mga bulat? Amo na mga bulak. Lagi niya Ito ko diri, oh. Adi ba mga may remembrance ni nanay dayon. Tumaan niyo. Kanong Sadang kaang na daw. ay ang mga tada-tada ang bulak ra nay. Inani ra mga green kani. Mura ni akong tanong-tanong. Ako ay remembrance ng nanay diri. Oh, kuan kuha. Kani. Ara. Nga ay mga ligid. Namo yan Oh, sa mga nay. ligid. Digid man. Yes. Asa man ay kanang wala kayon tay dahon kanang dahon na dong ba? Ang dahon ra diyo kani nani oh. Kani yan ito ni. Asa wala sa balay Kanyo, kani gito, ano? Dahon sa akin. Down na mo dia. Daw na mga. Oh, Ano na lang siguro pero wala yan sa balay no. wala. Kana ito kuan. Yata yung mga nanay pwede rin i-break diri. Kanina lang Dira lang sa Kana nadal ano lang Di magdala-dala, di may magdala-dala ko ka ang nay kay bugat. kanang magbukat. Bugat. Ako nang gipanglaro. Sa dira do man na siya kapunuan to isa oh. Kana nang dalon nimo. Di barter to sa akong bugas. Uloy bani. Sige ha, pinimras ako kananay Virgin Tita Des Kalugmanan. Ha. Ang nga di may magdugay po. Sige sir, salamat sa inyo sir. Oy. Wala ko ibayad ano inyo Anday, pang okay ra. Salamat. Ayo. Tayo una mi tayo. Salamat kayo. Ambing-ambing mo dia. Ayo. Tara nang maglingaw, wag tang ang kamingaw. Tanaw na tong video sa artistang hilaw. Ang ilang pagkatawa nga ka na tumugiti. Kay dabis man ang mga pasiaw ni Boy Bulki. Tara nang maglingaw, wag tang ang kamingaw. Dagko at